Pasensya lang ta, Pin. Balas-balas lang. Hindi mo yung makamatay, Pin. Makabungog lang. Arao. Karon nabutangan naman ako og plastic. Tapawan ako og electrical tape. Nga nabulo di uplok. Hey! Bungkag man lagi tungod sa kakusog. Alas jud siya nang tarungon ako na kayo. Para kusog jud siya ba? Para di na pud mabungkag. Grabe. Uy, nga ka na. Uy! Man akong panghugas. Panlaba. Ako tog tubig sa CR. Grabe siligunon, oh. Imbis ting relax ron kay Domingo. Hey! Nanay Stephen. Uy! Bantog ra malangan taning trabahoan eh. Kay wala sila tabang-tabang pod. Sige, ayo-ayo naman taka niya. Kani di na jud ni mabungkag bay. Duha ka brace akong ikuha na sa lantakan ako. Hey! Paguma para pantali aning brace. Grabe ka na bata, boy. Sige lang, kay ka nalang taka niya. Muna yung gyapon siya na. Hey! Ay, salamat. Good shit na. Karon, mag-relax ako karon kay makantikin duya no. Ungya na ko din udto gamiton. Biwon may bulo di ungya. Butang sa pagdiri. Ya, tarungan gulis day ha. Tapos bago man na ya paglutog sudan. Kanang lami-lami pud ha. Hey, pag gumanag tulog ba kay kaon din ko. Ano sa kuha? Shit, kinbataan na niyo. Mura magsikinsa? Duan man tang mataan na ka ba? Hey! Be kakapoy na adlaw. Uy, pero ay sabi, murag naipingan ko ni Stephen ganiha bay. Murag binuangan ko niya. Tung isang adlaw pod, natulog ko, gipuputan ko. Hey! Murag karon. Natulog man siya ron, ni anantaka na okay naman to. Gibili niya skilid. Karon ka, Pin. Balos lang kita, Pin. Karon ka, Pin. Kaya ganun gibilin-bilin ni mo ng taka ni mo. O karon, nakabalas na ko kaya gipuputan ko ni mo ito natulog ko. Anak man ang kinabuhi, Pin. Balos-balos lang. Karon. Ako na po yung nakapabor. Kung gago ni mong dalawang ron. Pin. Pasensya lang ta, Pin. Balos-balos lang. Hindi mo yung makamatay, Pin. Makabungog lang. Arao. Sugad ayan eh. Ay! Karon nakabalos sagad ko. Marag nindot na gagayang paminaw yun. Marag ko na kay ba? Marag nagmalipayan na gud ko. Kaya di gud ko gusto maisahan ko. Labi nag bata lang. Yes! Di ako so kayo? Nalay ka di apin. May magliba. Yate, may kaiyon tayo kay istorbo sa tulog. Istorbo nga po na ning makaihi tayo eh. Tulog man siya ron. Ni anantaka na okay naman to. Ibili niya skilid. Sleeping doon ako bro. Karon ka, Pin. Dati dati kay plano sa ko Dati kay plano sa ko nga balasan ko Putangan ko ng unlan ang duyan. Para unlan mong mabutan. Dili ko nang maisahan. Di lagi ko nang maisahan niya. Tay ka, Pin!